Ini ang lalaki mubiya sa iyang amahan o inahan o mutipon sa iyang asawa o silang duha mahimo na usa. Sa among pagpasiga sa kanila, Among ipahayag among ipahayag, ang among pakigsaan ang among pagsaan sa pagsunod sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. sa atong Ginoong Hesukristo, Ang kahayag sa kalibutan ang kahayag sa kalibutan, o pagsinati o pagsinati sa iyang saan. sa iyang saan, Ang kinsa kadtong musunod kaniya ang kinsa katong sunod kaniya, dili magalakaw sa kamitmin dili magalakaw sa kamitin, apan magabaton apan magabaton sa kahayag sa kahayag sa kinabuhi.